Sa kwentong Pinoy atong sayra ng istorya sa usa ka cancer survivor kinsa padayong nakiglimbasog bisan pa man sa kakulian sa panglawas. Ato kining sayra. Ako si Abondio Burit, nga lumad nga taga Punta Inganyo, Mausay Compound, Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Ako usa ka cancer survivors kay ni kalit ng hubag ang akong tuod kaniadto sa edad pa ko og 12 anyos. Og sa pagda sa dugayng panahon sa maong sakit, ida sa ospital na ipiktuhan og cancer of the bone. Og mao to nga wa na may laing paagi, bato pa sa doktor kay naipikto naman sa dukog ang cancerous. Mao lang giputol. Sa batanon pa ko, daghan gyud ang mga babae nga dili mo sa pana di mo atender kay mao lagi PWD. Apan kung gitagana sa Ginoo nga ikaw aduna gyud ka pares, maabot gayud ang babae alang kanimo. Sa pagkahamtong na nako, ang tanang trabaho nga akong gusto nga buhaton, akong gibuhat og nakakaton ako pagpamanday. Kay matod pa natong akong apuhan, kung sa kakugi walay malisod. Apan kung sa katapol, malisod ang tanang trabaho kay kapulan man ng tao. Sa ngadto-ngadto nga kamao na kong mamanday, kamausab ko sa mason kay karpintero mason man akong gikuan. Niadtong 2010, gi-appoint ko sa head sa DSWD diri sa Lapu-Lapu City nga may himuong presidente sa Person with Disabilities Association Punta Inganyo. Sa dihang nahibawan nila nga mao na nga ako ang skill ipa-apply mi diri sa NIRS sa Lapu-Lapu City Hall. Og kaloy sa Ginoo nadawat ko diri. Og di ako diri sa GSO maintenance na assign. Oh, nabot gyud nga naminyo ko diri ko sa Inganyo nakapangasawa og hatagan mig tulo ka mga anak puros babae. Og ang akong ikasulti, akong advice sa mga sama kanako na person with disability nga kinahanglan nga aduna kita kadasig sa mga gimbuhaton aron mabuhi ning kalibutan og kadua pagsalig gayud sa Ginoo kay ang tanan dito man nagagikan kaniyang grasya.